Usa ka babaeng pastor sa Davao City patay sa sunog ni adtong Domingo sa gabii. Napalgan nga napaig ang lawas ni Nova Havana Nuez, 25 anyo, sulod sa pansayan sa staff house sa ilang simbahan. Base sa investigasyon sa kabumbirohan nga naglisod og gawas ang biktima tungod kay ang kayo nagsugod sa tunga sa kwarto. Ug niadtong higayuna, anaa sa tumoy nga bahin sa balay ang biktima ug wala na kini maagian pagawas. Giingong nagsugod ang sunog sa usa ka kandila nga nabiyaan sa staff sa simbahan tungod kay brownout ni adtong orasa.